Salita sa part 2. Nganong makaingon ko nga dako na kay kalayan? Ha? Tungod kay ang uban maghubo-hubo na, magpakita na. Murag wa sila kabalo sa laba ug dili ilang trabaho ug buhat. Ay sabtang na naway ko, ay sabtang nga girils ko ni kay nagilabtan na mo. Nagsubay lang ko sa kabubuton sa Dios. Asay sakto, asay mali. Asay saktong sundo. Nganong magtabon man aron dili ug walay makakita. Munay paminawan ni sungoto. Sa diha nga si Adan ug si iba lagi nakakaon sa mansanas atong klarohon. Nakakaon sa mansanas nga dili ipakaon sa Dios. Apan tungod kay gibutan sila silang una-una, nagkaon sila tungod aron sa pagsanay sa tibok katawan kay wala to nila buhata. Wala ta. Munay gitawag og yayen nga panghitabo. Munay giingon dili tinuyo. So pawa magpasabot nga wala tuyo Maayong pagkasinabot, nagkasinabtanay o nagkasinabtanay sa maayong pamaagi dihas kabubuton sa Dios.